feelings. So ato na pamation karon ang bulawan ng huna-huna ni Ate Jen ug sa tanang nag-share no sa ilang mga maayong huna-huna diri sa atong live coverage ug sa ilang tagsa-tagsa ka mga namati ka nato sa tagsa-tagsa nila ka panimalay. So welcome po ang inyong mga comments para sa atong letter sender karon nga ato siya no ma-sharean sa atong mga maayong huna-huna. So Ate Jane, welcome ang imong mga i-share about ani nga panghitabo. Yes, Ate Will. So medyo medyo makalagot nga makatawa ko sa experience sa atong letter sender no. Makalagot sa aspeto nga kanang murag medyo may pagka two-faced ang iyang uyab no. Pero para sa ako Ate Will murag blessing in disguise kadto nga panghitabo. At least wala siya nahinayak sa kadto nga tawo nga lisod ba ya nga musalig ka unya pag abot sa panahon. Kung kanus ana kahikot ka, mao pa nimo madiskubrihan nga naada ay ingon pa mga sideline. So ingon pa dili siya lalim, dili siya makatrumahay, tinuod makatrumahay ang experience niya Ate Will no kay Yes. siya mismo nakakita. So muraga normal nga niabot siya sa punto nga nahimo siya nga man-hater. Oo, man-hater man ang term sa akong Man-head na siya karon. Opo, sa akong medyo man-hater na ang tawag sa iya. Pero maunay usapod nato nga kinahanglan i-correct nga ang mali ni Pulano dili pwedeng ihurot nimo, idamay nimo ang tanan. Kaya ingon palagi lain-lain man og kinaiya, lain-lain man og batasan ang mga tao. Posible nga naka-experience ka og sakit or lisod nga panghitabo sa specific nga tao pero dili man pud siguro ingon nga itugot nga sa sunod mao ra gihapon. Siguro may mga heartaches gihapon pero dili ingon nga eksakto gyud sa pinakauna nimo nga na-experience kay ingon palagi lain-lain og purpose ang mga tao nga atong ikasugat sa atong kinabuhi. Yes, correct, no? Pero kasagaran Ate Jane mo kanang maharos na tanan mo. Maulagi Ate Will, oo. Na siya kanang siya heartbreak ba mo Matrauma, oo, matrauma na. Normal siya nga reaction pero maulagi na inga na mo tagam ingon pa mo bati tagam pero sa atong letter sender karon medyo kuan na pod no naapod siya sa point nga murag nagmahay pod siya nga nagpasulabi siya nagpakaon ingon pa nagpalamon siya sa iyang na-experience mao nang na-misjudge niya ang majority sa mga kalalakinan karon hinuon nga mas nagkinahanglan na siya gamuamuma sa iyaha pero di pa masiguro pod ulahi kaayo ang tanan Ate Will. Yes. So, may chance pa 61 years old, di ba? May chance. Ay, oo, siguro. Siguro, for companionship. Muna ngayon nga, age is only a figure. Yes, but oo. ang heart always young. No? May chance pa siya for companionship pero dili na siguro ingon nga maka-reproduce pa og yes, for companionship na lang siguro, no? And naapoy uban na Will bisan dili na ingon nga as in ka partner gyud nga kanang legally ingan na something pero naay uban nga naay tawag yun nga mo sakripisyo or magmatuto sa ilaha bisan dili nila kadugo. Yes, pero sa type ni Ma'am Eva, murag conservative mong siya nga type. Maugyod, oo. So, lisod siya, kuan nun, murag, lisod mo, kuan ka nang, kanibitang mo, porsugid ang lalaki nga anay gusto sa iya, kay murag, basin, strict, na pagkakuan ani na pagka-stricta ang kuan old school lagi nga yes. nga naandan. So siguro ang ako lang sigurong maikuan no mai-share kang Ma'am Eva is i-try ma'am pag-open ang imo nga mind sa karon nga kuan sa generation no dili man tanan tao na ay mga negative nga kuan sa kadaghan-daghan tao sa kalibutan or sa imong palibot na agay mo exist or mag-stand out nga makitaan nimo potential nga kasaligan gyud nimo. So siguro kuan lang i-open up lang nimo imong heart nga musalig utro sa mga tao bisan pa sa mga ginagmay ra nga butang nga
Kay ingon palagi ang pagsalig po di man na nimo makuha dayon. Sa hinay-hinay man na nimo i-open lang ang imong kuan kay bisan unsaon pod sa ubang tao nga naghuna-huna or nag-care sa imuha pag-effort kung ikaw sarado imong kasing-kasing ug huna-huna, maglisod sila pakita, pagbuklad sa imong mata nga worth it pod sila sa imong pagsalig. Kay kung ingana man god kinahanglan vice versa man ang para sa ako tiwil no vice versa ang kanang understanding o mga feelings ba kinahanglan nga naay mo send na apoy mo mo receive. Kay bisan Yes. pag unsahong pag-effort sa tao lagi paningkamot nga ipa-feel sa imuha kung ikaw serado ka dili ka willing mo receive sa ilang gusto ipaabot sa imuha nga pagbati dili gihapon nimo sila ma-appreciate. Yes, lisod man kung one side lang, no? Yes, Nga Ate ang Will. isa lang, kinahanglan both good ang kanang kuan sila magsinabtanay. So kisa may mo receive kinsay mo mo give. So give and take. Mura ra gud gihapon nag-simple nga text message or chat nga bisan pag kapila ka gibahaan na nimog chat din ha imong special someone kung dili siya willing mo basa dili man lang mo sino di ba? Dili gihapon mag-work mao na din ha mao na ipasabot nato. Hopefully makarelate ang mga karon nga mga generation or bisag kinsa nga naay mga pagduha-duha or mga kuan mga unsay term ana kanang wala bay salig pati will mga something nga na oo. So maura siguro to ako i-share sa pagkakaroon kay Ma'am Eva. Mura ka relate. Dahil makarelate nga nung murag gigitik makaati. Wala kay murag na ako'y na-imagine murag na ay na-refresh. Okay. So naday giingon no through study niingon nga why do men end relationship abruptly. So mao di ay Abrupt gyud. abrupt gyud kay di ba ni abrupt gito siya nga sugod sa kato si Edgar pag gibalibaran sa iyang iyang gipangita. Oo. So di ito Isa na pod siya. na. Oo. So naka-partner siya og video babae nga usa ka conservative. So dili gid mahatag sa iya ang iyang gusto. So mo na isa nga sign ate nga wala gid na siya na Wala gyud, oo. pahalaga sa imong pagkababae o sa imong relasyon. Ang iyang after adto is only katulang one Usa ka thing. butang. Oo. So wala siya he had unrealistic expectations. And that is a sign of incompatibility. So ma-bored siya kung wala tong usa ka butang nga dili niya makuha sa usa ka babae. So diha nimo ma-measure kung unsa ang lalaki nga Yes. wala nagmantidod anon sa inyong relasyon. Maog yun. So nganong kayo og nagtino kung kuan ba siya thoughtful pa to siya. So bisag balibaran pa siya no kung Yes, nagtinio Ate siya. Will. Oo, Magpabilin. Magpabilin. So mangita siya way nga kung kung gid siya love gid niyang usa ka babae so mo propose na siya married. So aron iyan ang makuha ang Iyang gusto. So sa part ni Eva, ako pong kuan nga siguro kung kita pa'y nahitabuan ati no inadto pod ta. Pero siguro kung ako murag kakamrason ako. Yes, kamras na siguro na yun. Bitaw kung di ta ka-hold sa ato Yes, Ate emotion. Will, oo. So namanggoy tao nga dili maka-hold sa iya reaction no, di maka-hold sa iyang emotion so maka-react dayon, makapasakit and then kanang mangaway kana bitaw naabaya mga ate nga atong makitaan nga nang gibugno kanang sulungon pa. O kay tungod ana no nakadto pa nga iyang nakitaan nga Naaktuhan. aktuhan gayud no na on pa sila o kanare kuan naa pa sila sa kuan pa ang ilang relasyon kanang naa pa sila commitment ato nga time. So siguro sa iyang pagka-professional ati naka-hold siya kay kung magbinastos ta naa pa gyud sa bus. So, Yes, public place. Public place maulawan. Apan niingon siya nga wa gyud siya nakapugong nag-hysterical na lang siya didto tungod sa iyang nabati nga mga kaning kalagot kasuko or Mixed emotions na to Ate Will. Oo. So dili nato siya ma-blame nga inaadto ang iyang feeling. And then insakto sab no iyan na lang gi-share. So pag abot sa panahon karon nga nagkaedad na siya murag ni
fully mature na gyud nga iya ding nakita nga dili maayo ang pag-harass bitaw sa tanan nga murag kuanan nimo generalize nga ang sayop sa isa Sayop para sa tanan. sayop na sa tanan. So iyan ang na-realize karon nga dili maayo. So mas maayo di ay nga ang kung kinsa toy nakasala nimo kadto ra gyud ang imong manubag kadto ra gyud imong patubagon. Kay Yes. siya ra may nakasala. So kung ano makakuan sabta nga inaana di pud nato ma-blame si Ma'am Eva kay tungod sa iyang kasuko or hatred na ang nagpa kung ano tigbabaw sa iyang kuan feeling. And then karon nga yan ang napasahilo ug nakita na niya nga need di ay nato jud og nabitaw kasagaran gyud ati sa akong na pangutana bitaw ka nang nganong wala sila nagminyo kanang nagpabilin ba nga single antuod karon nga nag-edad nag 70 nag-edad nag 60 kana mga 50s miingon man sila nga kuan nagmahay sila oo naa sila'y pagmahay nga nganong wala sila na kanang wala sila nakakita og partner kay ang isa niingon nga iyang giblame ang iyang amahan kay kung dili pa ni si papa nga sobra ka stricto na minyo na unta ako karon kanang oo Na ay lain-lain nga factor. lain-lain nga lain-lain ang ilang mga reason kay maana man ni anak to siya nga so, nindot gid ay kung naatay anak bahala na lang unta kuno og na anakan siya basta kay naa siya anak nga mo iyang ikauban. O bitoy ingon nila no na for at least life. na ay mo guyod-guyod sa imo ha pag abot sa Kay panahon. sa tinuoray gid ate no ang atong igsuon is igsuon. Lahi ang atong ginikanan wala nay kurang perpetual love na sila no murag bisag unsa kadautan nimong anak nahigog maghapon na nimo sa sulod bisag nagpakita na sila kamaldita or kanang disiplina gid sa atoa apan ang tinuoray ana sa ilalom na anay paghigugma sa ato isip anak apan ang igsuon ate dili ta maka sure nga sila mo ariglar nato kung matigulang ta Dili ta garantiya. yes ang labi na mga pag-umangkon or mga unsa pa diya mga nearest relatives dili na sila mo atiman ka nato kung wala kuan kana payback. Pero kung naa kay kwarta, magiilog na sila. In real, tinuod na. Oo. Ilogan ka kung kinsay mo atiman nimo kung naa kay kwarta. Apan kung wala, bisan mismo ganing anak nga mo atiman sa ginikanan. Moabot ang panahon nga naadyoy kapuol. Mo nag-ingon nga ang ginikanan dili pulan sa anak apan ang anak mo feel gyud og kapuol mo ambot nga murag normal na siya Bitaw ate feeling no, sa tao. sa karon gyud nga panahon nga medyo exposed na ta or dali ta makasaksi sa mga ingana nga mga instances, mga bisag actual nga situations ba maaktuhan nimo tungod lagi pod sa kahaytag sa atong panahon. Bisan bang naa didto sa kauluhan or naa ba didto sa laing nga rehiyon sa atong nasod pero makit-an na nato og dali kay tungod sa kaning teknolohiya lagi nato makasaksi ta so dili gyud ikalimod nga naagay mga instances nga ingana nga makaingon ka nga kadugo man unta pero nganong ingana man maka-question pod ka ba sa kalig-on or kanang kuan ba kanang ang band ninyo isip magkadugo or managsuon so wala gyoy ingon pa wala gyud makapuli or makalabaw sa kuan sa gugma sa ginikanan no. Yes, tinuod gid na ate, pero ang atong mga anak di ta ka sure kung higugma kanang depende pod sa pag-nurture. Oo nato, pero mostly bisag giayo na labi na karon mga millennials nga medyo kanang na sila'y kinaiya nga di nato masabtan through influence sa ato social media no and then naapod sila na sila kinaiya nga tak-anon bisan gani sa work tak-anon sila so labi na pag-atiman sa ginikanan yes muna yun nga mag-ready na lang tadaan sir matiguang so prepare so insakto si Ma'am Eva nga kuan kanang medyo na siya ay regret sa iyang nung nagpabilin siya nga dalaga until now no nga wala siya anak yes kay basin iyang nakita nga nagi ko na iyang nakita siya palibot sa iya ko environment karon nga dili mas maayo gyud nga ang imong kanang nearest kuan relative ang imo family gyud ang mo ariglar nimo kung matiguang ta.
Kay bisan unsa kasiguro pod ka buot o maldita sa atong anak siguro sa time mo wala na ilain mo regular sa imong inahan so imo na ginang ati manon kay sa kuan karon ate pwede naman Yes, kasuhan opo, di ba opo. pwede na nga atong DSWD Oo, nga, good nga. thing. Oo Good nga, thing eh, pod nga ang naa na. government Oo. ni nanay ko naanay ni advocate na og mga palisiya sa ato gobyerno no sa ato mga tao nga kinahanglan ang anak napoy responsibilidad sa ginikanan. So dili nato pasagdan. And then sa giingon ni Ma'am Eva nga naa na siya peace of mind karon nga iyang napasaylo na si Edgar bag-o pa lang. So sa tugay niya naghambit no sa kapungot o sa kapagdumot nga sa iyang sa iya kang Edgar nga sa gibuhat sa iya nga murag grabe gid niya ka heart no adto nga time. So kung ikaw Ate Jen, oo sa imong ipahimutang nato sa imong part ang nahitabo ni Ma'am Eva. So magdumot pod ka. Yes, ati, kuan Ate Will, normal man siguro nga reaction ng ingana mo bati ka no, pero choice na nimo kung unsa ka dugayon. Para sa ako normal nga mudumot ka, di man good ingon nga bisan pa sa kabuutan sa tao dili gid ta makaingon nga dili mo feel og pagdumot. Na normal nga reaction nga tungod sa kasakit sa pag-trydor, mga unsa na lang nga negative nga feeling nga imong nabati during the time nga nakaakto ka, normal nga mo feel ka og pagdumot. Pero naana sa imo kung unsa ka kawiling mo atubang sa unsay kamatuoran. Kaya kuan dili man gyud nimo mailimod nga naay mga butang nga dili nimo ma-hold. Gusto nimo nga ana ra dapat pero dili nimo ma-control. Kay ingan palagi lain-lain man pud tag upbringing. So kung nagdako ta nga ingana ang pagpasabot sa ato, ang pagtudlo sa ato. So makalitan gyud ta nga naa maday mga ingani kanang negatibo ba opposite sa kung unsa imong nahibalan or nadak-an nga pamatasan. So normal siguro nga ingana lagi mo mudumot siya pero para sa ako apod sa ako kung na-experience no once nga kuan nimo imong kaugalingon murag ikaw mismo mo buhat og butang para marehab nimo imong kaugalingon pinakauna gyud dawaton gyud nimo kung unsa ang panghitabo kung unsa na ang nahitabo unsa ang kamatuoran para mas dali ka maka-move on dali ka makabangon og sugod. And kanang dili na bugat nga mubuhi ka sa nahitabo nga kasakit sa imuha o kanang mawala na ang pagdumot mag-anam-anam. Dili man siya ingon na dali gyud agad-agad mawala dayon pero at least inanay mabuhi ana nimo. So para sa ako it's a choice Ate Will. Yes, tinuod gid na no. Nga imo giragi ng choice nga ang paghatag og pasaylo dayon. Kay kung dili ka magpasay, kung nakapasaylo pa dayon sa iba so napay tendency nga mamin pa siya no, makakita na siya glain atong time nga iya nang kuan release ang iyang mga pagdumot. Kay di karon sa iyang pero lisod gyud pud ate no kuan ihatag ang pasaylo sa usa ka tawo nga kanang murag dako kaayo ang nahimong kuan kadaot sa imong kinabuhi kay syempre ang iya namang gi-focus ang iyang love didto kang Edgar and then so mao na giingon wag gawing mundo ang isang tao. Yes, mo na giingon sa atong letter sender gahapon nga ang love boy assurance. Yes, so more makarelate na yes. Maurag may relate gahapon nato no sa kagahapon. So kinahanglan 50-50 na yun nga balance. So sa tanang namati karon no kinahanglan i-balance ang inyong mga feelings. Yes. Ayaw ihurot-hurot kay makadaot sa ato. Opo. So dapat atong atong agent ng inyong mga mag-undercover. Oo, yes, mag-undercover kay basin kuan lang na pretending nga love ka and then sa tinuoray sa sulod sa ilang huna-huna murag pakitang tao ra day no yes Ate Will no, yes maugin na ate labi na sa karon nga panahon pod do dili na dali mo hanap og information sa specific nga tao labi na kana nga mga SOCMED account nila is public dali na lang gyud ka makahanap og idea kung kasaligan ba or dili so
dili ta basta-basta ingon kung unsay gipakita sa ato kay mas para sa ako prefer ka dapat sa tao nga magpabilin nga tarong sa imo bisan pa nagtalikod ka. Kaysa ka nga maayo ra sa imong atubangan pero og wala di ay ka, grabe pud ang pagpandaot. So dili gihapon siya mabali gihapon maotro Yes. gihapon ang panghitabo. Grabe da yung pangita ug lain. Okay. So ang forgiveness di ay mo dala ka nato gyud og kanang kalinaw sa atong hunahuna. And then let go na ta o move forward sa atong future. Dili ta magpabilin sa atong mga na experience no nga sa atong normal manggid na nga masakitan ta Yes. ay bangon ta dili ta magpadala ana nga mga Di emotions. ta magpalamon. Oo. So ato basahon ang atong mga comment ati sa paghuman na sa atong sa atong commercial break. So akong napili kanino gika anonymous. Forgiveness is not something we do for other people. It's something we do for ourselves to move on. Maog yun. Yes, tinuod gid na no nga dili gid ta maka-move on og dili ta maka-let go kung dili ta makahatag og pasaylo sa tanang mga nakasala nato. Dili sa yon Ate Will kung Yes. dili ka kaya mo buhi mo pasay. So pasaylo na to sa hinay-hinay lang. Kay dili lisod ang pagpasaylo yung ura-urada. Yes, So oo. daghan pa ng napay mga healing period. Laang ingon pa naagyod sa process kinahanglan. Yes. So atong sabton ang mga tao nga dili dayon maka automatic og pasaylo kay naa pa nay na pa nay process. Ang gusto po sa uban nga ura-urada pasayloon. So di na pwede. Dili na pwede tao ra man instant. ta, natay instinct nga feeling nga medyo madehado ta. Okay, ang atong Bibles for the day karon ning kahaponon sa pag-remind na usab nato no about sa atong spiritual life gikan sa 1 John 1:7. Nag-ingon, but if we walk in the light as he is in the light, we have fellowship one with another, and the blood of Jesus Christ Son cleanseth us from all sin. So, nagpahinumdog lang ni nato nga kung magpuyo ta sa magpuyo ta sa ning uban o sa buhat sa pagkuan sa Ginoo, mga pagtuo sa Ginoo ug hatagtag panahon sa pagfellowship sa pakig-uban halubilo sa atong isig ka tawo, hatag og kanang higugma sa atong isig ka tawo, dili ta magpuot or dili ta maghatag no og mga butang nga makahatag og kasakit sa atong isig ka tawo. Tinuod man nga nagpalansang ang atong Ginoong Hesukristo, nagula siya ang dugo dito sa krus para limpyuhan ta sa atong mga salaapan. Kinahanglan gihapon nga atong buhaton ang atong responsibilidad isip tao og binuhat sa Dios. So, wala naman tay igong panahon ati sa pagpadayon sa atong programa nining kahaponon. Hangtod na lang sa sunod nga mga adlaw sa atong panag-uban-uban. Kini si Ate Jean. O kini si Ate Well, uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Daghang salamat sa inyo.